Laing duha ka barangay sa dakbayan sa Sugbo ang kumpirmadong adunay kaso sa African Swine Fever kun ASF. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Wapahinon ni Butyang ni Dr. Jessica Maribok ang in-charge sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF sa dakbayan sa Sugbo ang duha ka barangay nga nimutang sa upland area sa syudad. Nasara nila ang kaso dihang nanguligta sila og blood sample sa mga baboy ug ipaubos sa konfirmasyon dinasuta nga positibo gyud. Usa ra ka baboy ang nagpositibo sa usa ka barangay nga namatay ug gani nalubong na, samtang ang laing barangay 5 ka mga baboy ang nagpositibo usab ug nangamatay na. Gidid-an na nila ang mga may baboy nga makagawas sa duha ka mga barangay. Hinoon wa ra nila ikal ang mga baboy haduol sa dapit nga wa takbuhi sa ESF. Sa pagkakaroon, 9 ka barangay sa Cebu City ang infected sa ESF apan ang 5 ka barangay nasumpo na ang balatian sa mga baboy, samtang ang upat padayon nilang gibantayan. Gikinahanglan nga mukuha mga hog racers o mga kinahanglan nga rekisito sa DVMF kung may mga baboy nga ipagawas sa ilang dapit. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.